Hello. Hi guys, miso. Kakabina. Nag-uslo si ate, be. Bulong init. Nag-uslob. Isyo. Kay labad ang ulo. Lawad ulo. Imo ha? Wala ka? Nayayay? Nayay po na ko. Yayay paggamay, no? Ganahan ka, inganiyon ka? Ano naman ako na? Yung ani ba para ka ate? Uslob. Ano naman ako na ma? Ah, mana ka ni Tatay Floro? Hindi ko pa man. Di na Among karaan na uslob. Yuki! Hapon siya in town dia siyang likod ay. Napay ko ante? na.